Wow! Bahalang magbaktas mi. Basta ka di may mga bungi. God, good luck. And it's raining. Tugod na. Ibuka man dire. Ay, ginapahalog. Pagkap na no. Ay, delikado dun eh. Ay, gikan pa to po. Gikan to ani? Asa ba? Tuntra? Ay, gigi. Ano magtra? Ano tagopan niya giig-tra kay? Mania baktas sa oy. Di na kuha na itong babaw? Ha? Ito babaw na. Ay, ginawa ko Lord. So guys, maniagyanan na mo kung mag-uwan. Karon pa maning uwan sukad pag ayo ani. Diri agi sa bunbon. Niya atar mi sa babaw mo sakay kalisod kay dire. Kasi mga tomba mi. So, mauna ni guys. Dili pa baktas na. Di na ta palahas babaw ya hadlok man didto. Malamanding ba? Or ba ito pa babaw? Hadlukam. It's already 5. Wala po kayo dito. Ha? Ha? Tingali. Ni ana taman? Ato pa sa unahan ni mga kay.
Sakit ani? Kaya na? Di pa lagi? Di ka Adara dito lang ha. Luta na na na. Mas. Oo. Look. Nga naka-struggle. Karoon naman sad ni. Kayo ginit, di maningan eh. Bahalag magbaktas mi. Basta ka di may mga bungi. Diba? Galisod nag yung motor adto. Yung manakay pag yun mi. Jesus. So magbaktas. Good luck bago na kong gilimpyuhan nga kuko. Oh, ping-ping pa. Maitom na ka later. Wow! Kaysa nagbalik. Uy. Oh. Oy. Di ka tungas lagi. Naog ta ka di ka tungas. Ay ko na kay ka. Ano tayo na? Matabala ka de. Lakaw na dito. First attempt, di mo. Saka. So guys, nagplano nga mo uli og tinibgan diha. Ay magtuga-tuga og tinguan. Kayo kasakang motor glapok. Ah. Ada sisa oh. Di ba? So, it's better magbaktas. Yes. Okay, abot nami guys, nami sa sintro. So that's it guys. Hope you enjoyed this video and don't forget to click subscribe for more lapok vlogs ahead. Bye. Lapok na, lapok. Wap aman day ni malapok kay wap aman day basahi. Bintaha. Dipindi pod. Wala lapok tay. Oh, malapok telo oh. Kalapok oh. Wa pa. Ato unahan, bawo lang ni. Namidak nalapit sila Berto. Nang Berto. Not so lapok diri guys kay wala pa. Sige kabaw. Pero unya og daghan mga agi ani. Lapok gyud kayo. Murag aling dagpita, lapok-lapok na. Good luck.
Oh my god. Di pa. Kwang! Wala po, Kwang? Ay, talaga mo yes. Puta ko. I did it well. Diba? Thank you for watching, guys. Bye-bye.